Hello guys, madyo adlaw na tong tanan guys. Ako nupod ni si Ruby Provinciana. So diri na punta sa kusina kay dali ko guys kay mo lagi na. Di na mabidyo na tanan ang mga pangbuhat kay naa po nag-order og pansit kay mo lagi na mag-birthday. So nagadali ko kay kinahanglan alas City ma deliver na ni. Sa guys kay hanggang giluto ganihang buntag guys wala ko ka-video kay dali ko. So mara to guys kanang magyubin sa to og utan. So dali ko gluto daning pansit kay nanawag rin kalit-kalit ba kanang ako naka-ready. So lami ka doon guys, ahan isang special kay mga maestra ang order dani. So kadalasan sa mo order hadar guys mga maestra. Sa mo to guys na may nag-order lagi nga maestra kay kaan lagi na kay birthday. Happy birthday day sa nag-order dani. Salamat kaadto sa iyang pagbalik-balik og order dani ang pansit. So lami man ang pansit guys kay naidaghanin kaadto sa og sahog. Nani sa squid bowl. So diyan na guys, dali jud ko guys kay kinahanglan ang mga alas 7:30 hatod na ni. So mga alas 8 siguro na hindi siya mahatid guys kay malaki gadali ko si Nicole naglumpia po siya guys siya wala mo patanawag yun sa pagputos ni guys kay dali lagi mi kay alanganin lagi diha ang pag-order. Salamat ka jud amo pang gibutangan ni og toppings nga itlog karon malami pag tanaw ni atong pansit. Salamat sa nag-order. A few moments later. Diya guys pag man nag-deliver guys ning diretso na pud ko dari sa kuan ang tag-ija dani guys ag president sa Women's na sa restaurant guys nga nang Capironic. So diretso na po ko dari guys kay malagi na mag-repack lagi mi among pa feeding sa mga bata sa daycare center dari sa mga anja. Nakahimo na dai sila og kuan bula-bula. Ja pansit ra kuno bula-bula may among ipang repack. Ja man yung mga ka-women's guys. Voice over lang ko guys kay na sounds lagi di makapiright ta. So yung bula-bula guys ja malagi na dali-dali lagi kong garipod kay malagi na ang tabang lipo ko dari sa mga kagrupo sa women's kay women's month lagi ron guys. Kanang madun laman ni nay malipay ang mga bata daning pansit lami ka dun siya guys pansit bihon na pud ni siya ja naghumanda ni guys amo na pud ni dadon dito sa eskwelahan sa daycare center dara po sa mga nabi diri sa Capironic Ay, gamay. Tapos pa nabili na sila ha. So ano mo ron? Means Puro Michelle. ala lamon Ala, uy. Ramon. Ano ba ita po? lamon jud mi siya oh nag-diet ra ba kaya Wala ko nabahaw. oh wala diet lagi ya Right kuno ni. Sayang ang sumba. Talaga, sumba ra ba na? Paniwang ra ba na siya? Ay, kaunta sayang ang sumba. Bihon na. So mga to guys, ning diretso na mi dari sa eskwelahan sa daycare center dara po da sa Pangkuay sa barangay sakop ra po sa barangay Tanawan kasi na guys kanang pagubot tag mga bata pero makalipay po guys nga makapakaon tag mga bata nga ingani bitaw kay nang malipay man jud basta di mga bata. So mag-enjoy na jud sila dana sila mga pagkaon ja alas 10:30 guys sakto na po nila hang paniudto. Diyan na lagi guys nagkagubot na kay magi nag-distribute na mo ni mga nakapack na pagkaon. May makuha ko lingkuranan ni. Napakuwang isa. Onjid ka. Hi. Tanaw yun. Hi. Ang cute na mga bata guys. Oh, cute kayo sila guys. Hangnaw guys kanang sobra ka stress kanang ikan ko na to guys kanang nagkuan kay luto dai mi og pansit itong bula-bula kay kuan pa feeding namo sa kuan ron guys sa Women's Association na among sino na Women's kay member po ko dali sa Women's guys ja sa una ako may president sa Women's man to ning resign ko kay napapuli ko kay di lalim mag kuan kanang mag
president ka kay daghang kadto mga activity nya labi na karon guys ako daghang kadto kog mga buhat man din ha kaya wala nag-resign ko guys ja karon ja salamat kay kadto ko ninyong tanan guys kay na wala may intro ni away kanang outro niya ang kuan basta salamat kadto ninyong tanan ja agahang bumbildari sige ni sa pamunga guys na si Inday still sige katawa na haras dyan ka-pink ka si dyan o di sa lahi sa nga pink sang sinina hi Mambi salamat kadto Mambi ja guys dan daghana kadto kog order mga sunod semana labong wa pa na kuha na katuhang rip guys wa pa nagamit kay wa pa lagi mi nakapakunik og kuan og maabli na namo ang rip guys kanang daghang kadto mig pwedeng ibaligya lagi mo mi og salad para mga nasa kapra ja himo pud mi kanang kuan gatong graham nga ice cream pwede tang daghang kadto tang pwedeng ipaninda pero wa pa lagi huwat laman ta guys kay bakunik na ning amuhang kuan kanang tawag ito katong submitter lagi og kuan katong murag si tawag na parang i-close ta breaker dai guys breaker kinahanglan magkuan mi breaker kay puhon nami makapakunik siguro og kuryente guys ug maka luwag-luwag nag panahon diyan mo lagi guys salamat kadto ko ni Ma'am B sa siyang paglab kay siya lagi mag kuan na nang hang bahay lagi siya magpahuman diyan amping diha Ma'am B sa Michigan salamat kadto sa imong paglab na malang di ko maka-imagine bitaw guys gahapon sa vlog nga kuan kanang grabe ko ni diyang kapinangga maubo sa day just buuan sa lang rin kuan dari kaya namatay naman yung ahong musito Dito mo undang siya galigo. Oh, di among bisitang buutan kayo. Thank you. Nakaari naman ta diri. Oh, nakaari na siya di ay. Paras agod. Katungkuan pa Katong si ako. kagambarang Katung dito. kagambarang dito ah. Ay, Ate Christine. Nasi mo maibi. Ay, kumusta? Mong palalabra ba na? Na si oh. Ano mo? Salamat. Alami kay maglangoy-langoy dito no. Naligo silang dagat guys kay kuan tubutan kay ito sa mga to'y tag-isa sa hardware na mo hanggi mamalitan og kuan ba materialis sa mong kusina. Diya guys kay nanawag lagi kag ang suki dani sa saging saba diya. Maring dag kadyo ijang saba. So magluto na po ko minatamis guys kay naalagi pa ni order og minatamis kanang di sila magtaw sawa din kaon ni minatamis niya ara kadag na siya guys na. So sa una nakapalit po orang kadag malay mo tix lagi sana og basta mag-harvest na po siya hang saging saba niya. Salamat kadyo kay chat lagi siya kanang nana siya guwang nga saging saba niya. Maninda na pud ko dali guys ara siya isuroy. Dadi na guys wala na mapakita gyud sa pagluto ni kay basta kay sila matag karaw-karaw na ni atang datik guys kanang salamat kadyo sa mga pabalik-balik order. So nakahimo po og unom katab. Sumado na po ng unang katab, maka 600 po na guys. Malang salamat kay Diyos Ginoo sa mga grasya. Ito guys, dari sa tasa. Kuan guys, dari ang blue turnip guys, dari nagitan nun niya. Jag saging guys, dari gibalhin sa tapik sa baybay. Hello! Ate Pipi! Isuon man ni sa ni Ili. Ha? Ano? Tara na, dali. Ta! Dali. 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 So, bye-bye guys, oh. Kaluoy. Muli ko kay basig makita ni Dante, kuha na siya guys, makikita sa Dante ba, magsilos. Bye-bye.
Ting makitaan ka ni Dante ba, magsilos ra ba na duol kong iro. So, mabalik ko guys kay magsilos ra ba na sa Dante. Kaya guys, madung hapon natin guys, yes, Nicole ga, prepare si Jagi, butangan jug paminta o limonsito. Sudan nga kuan dya. Presko pa na sa isda guys. Ang isda diri ron tag 240 ang kilo. Ang kamahal kadyo. So, dya ko nang gimarinit. So, thank you for watching guys. Love you. Amping ang putan tanan guys. Salamat sa inyong tanan. See you my next video.